Anya laki din! Anyat orasan ko, las. Nasa papay lang. Alas 4 pay lang. Ay, nadanon ti undas manen. Kahit apay no undas manay. Siguradaw, adumanen ti marik na itaakar karma. Uhu! Anya kumangay ti marik na akarkal na. Undas nga raod, di sigurado nga agparik na dagiti minatay tayo. Ay na, Helen, aya. Talaga managbutbutan kanya. Ay, kat di nakatawaan ako, las. Ay. Ngam kadaw yan mo ngamin. Aldaw dagiti minatay ti undas. Iso asigurado asumarong karmot dagiti kararwa dagiti minatay tayaw. Adulamin datang ammom si kabakit. Agriing kakit din, ting kaagidadang itidanom tagkapitaman. Ay na, bumangon ka tadwata. Jakla kayat ti rumwara si Siak. Ang mga noad dati mangkuldit kanyak di ta kusina. Anya? Nana Helen, sumurot ka kanyak. Papananta ka day. Agpalwalo ka no da pari Martes. Iso ang mapantaan nana. Holy Rosary ka day. Wala na, iso ang mapanta tapno adda mo ti kadwada. Ay wala, san abali tanasa papay mat. Katwan mat, kan uray pay rabi anya kumatimadi, kat Rosary nga rod. Ay na, ay jaklakit di kayat no rabi Ang mga numakakita ak iti puraw amin ti bado na. Ay na, si kakit di mat nana, napigsang amin day ta imahinasyon mo kat. Katwan mat. Undas nga raod, aldaw mo dagiti natay ita. Iso asigurado nga adda ti marik na tayo. Ay nanana, awan ti alalya. Punasam ngamin iti panunot mo day ta apamatim at unggal dumteng ti undas. Magsirwar dagiti saan amakit kita. Ay na, kano araw ng mga patay kunada nga raod. Iso asigurado. Agsawar mo't adagiti kararwada taal daw dake nga raw. Anya? Kaduan nakman kulas. Papanamaya si ka Helen. Iji balay da Martes. Agpalwalo da kanukad. Ay na, mapangka Masaduta ka magnatanay. Nasaki nga ro dahi tutumang ko. Anay ko. Kasladyak kayat. Sumgarak mo't ngamin inton magnaak ijay kakapkapyan. Imal aldawan mag. Wen aldaw. Ngam kaslaad da ngamin timang paswit kanyak. Ay, susapaw. No kastamot lang ang mabubuting ka, o ready ka mapan? Mapanak ta sigurado. Ado ti iluto da amakmakan. Anya, kunak man lumapan ka ang makirosaryo. Ay ka doble purpose makirosaryo kan makipunsyon. Agasam man dagit ang inyaw awid yu amakmakan, nanang. Ay na, kababain, nanang. Ay na, anya kumati kababain dita. No tinakaw ko kuma, isaw tinakababain. Sa bagay matkit di Alamangan kayo kit din. Ayaban nyo ni tatangyaw. Madamdaman to, nanang. Anya, apay madamdama pay laang. Bumaaw tunday tamakan di yun maraman ng tiimas na. Lisa ba kayo? Apa kayo? Saan tayo man ngagluto dito balay aya? Ay na, adamot ti ginatang ko nga iluto tayo kuma.
Kararwar mo't ni nanang. Adda pa'y magday takalding ka. Uray parchin tayo no isaw. Tapno adda mo pagsasangwan tayo Bagaan nyo man nga rod ni nanang, tatang. Tapno saanan arumrumwar. Ay, imbagak nga ron itay. Nga kinunana ba't ama pa na ijayan ti may sa ako na. Anya? Iso ako na, nga uray lutwen nyo, ti kaya tiyo alutwen. Kan parchin tayo ti kaldeng, nga uray awan ti inayaw. Saan niya nga raw? Saan tayo mo't amalapdan? Dahil tala makipunpunsyon, ti amuna nga aramiday. Uray di ka man ngamin rumwar heleng. Apay, kano nagsarita kami kinipileng, mapan kami ijay balay tamaribiryang. Ay na, agluto tayo mat iti salad kan pansit Ah, At dapay ti maparti akaldeng. Urayam kin dinagita puko ta sumangpat. saan abale, ta sumangpetak to inton aldaw. Ado ti alalya ija heleng, ang mga numasabat mo ida. Anya, Weng, iso di kan mapan. Ang mga no adamang guyon iti paldam. ay bisit kamot kulas, dinakman bot-bot ngan. Ay na, ibagbagak lang tagpaisaw. Ay na, mapanak ijay ayan damari bireng, ta siguradaw, ado ti makan ijay. Nga uray ado ti malabsam a sementeryaw. Sana bali ata damo ni pileng, ken agi bulsaak iti asin, takabuteng kano ti alalya ti asin. Anda. Huh? Saan pa'y mat anak kasangpot ti ururayan da na nabiring akabagyan da, Nana Helen? Wan nga raud, ang mga numarabyan tauna yan. Ay kat sigurado day taan, Nana. Ay na, awan pa'y tisilaw ko. Ay agawid aksan. Ay saan, Anana? Asinon tungay ti kadwak nga agawid. Kun kababain mo't akin ni Nana Biring. Ay, ala, ano san tabasitan, Nana? Saan abale? Taapaman amalpas ti lualong, agawid ta adagos. Malahwanan anya pa'y ngarod ngay. Uy, Nana, awan matlaang ti kadwam alumabas ijay sementeryo. Ay, day tangarod ka't. Iso ako nak nga agawid ako ba? Tasan pa'y anasit ngut. Ay na, madamdaman to, Nana. Agkuyog ta nga agawid. Ala, agpakadatan miling agawid tan. Madamdama biit, Nana. At damit gayam ti kaanakak. Ipapas mi pa'y man ti aginiliw. Ay na, rabi iuna yun. San abali? Ay, anya kamutan. Mangyaw awan kamut si kapilain. Imbagam kumaadagos nga agpakarabi kaunay. Tapno imon una aklatan ang agawid. Ay na, pasensya kan, Anana. Jakmet ngamin amo nga umaygayam ti kaanakak. Ala, maud-udi ka nga rod nga agawid. Mangyaw awan kamot talaga. Sigurado ka ka di, Nana? Wan, anya pa'y ngay. Anya ngay nga rod, kat mangyaw awan kamot akakuy-kuyaw. Anya? Agawid account Andrew Barok. Ibagam tukin ni nanang mo, Wan na. Busy mo tamagis. Istorya ka nagiti kakasinsin na. Huwag nga raw, ngamsan na bali, malain na kong Barok. Ay, mabit lang nana. Apay ka day, Barok. Mangala kayo pa'y kadagito'y nabati amakmaka na. Ay na. Agyamanak ta si kaamis mo tinangibaga. Ang Barok, ang mga nusidaan nyo inton bigat. Ay na, ado da ito'y nana. Dahito'y nana.
Alain nyo amin na ita. Ay sus, nagadumutin barok. Alain nyo kidin nana. Tapno at damot tiganas na nga isang putyo. Malangarod barok. Agyaman akmanag. Ay, nagadumanan ti awit ko amakan. Nakalibre akmanan. Rabi iman tan, ngamawampay ni nanang. Una raw. Anyang ta tinapasama. Ang mga naliwayan naman ng ti oras, gaputi pan nakimarites na, kadagiti ko kumari na. Ang mga namot no mabuting hagawid. Amuyo mo, managbutang ni nana. Ha? Uwan nga agpaisoan niya. Ay natatang, inkay sabatan ni nanang. Anya? Bay anyaw. Agruam to ngamin da dya bakit? Tatang, Kinudak mo ngamin, asaan apo mampanaw. Tadamot ti iluto tayo, apagsasangwan tayo. Ngam natangkam matulo na. ay uwan nga rod tatang. Nang sigurado ang mabutang dayjay amag na. Nang runa ta adalabsan na a sementeryo. Ay na, bayan niyo. Tapno maikat kindi ti panagbutang na. Ay, nagtagsinday to awit ko amakbakan. Sakit ko na da akay kayat dagiti alalya asurutan ti adawit na akarne. Ay na. Nagdagsin ti barukong ko. Anya nga taday chay. Ay pumigpig sa ti karasakas na. Ay Diyos ko, tarabayan na ko ba. Ay pumigpig sa kasla sumursurot kanya. Ay, adak, gaya mo dito'y batog tinakaitanuman datatang kananang. Sakit nakapsot ti silaw ko. Ay, nanang, tatahang, nuda kayo da ita. Pag-ngaasiyo at adidak kumamot-but-but ngan. Ay, pag-ngaasiyaw, ay nakaslamatin nagtipusok gapo itinervyos ko. Tatang, da kayo pa'y lako matimakab mo dito eh. Mapan ko sa batan ni nanang. Ang mga no, kasta unay tibutang nan. Ay na, unay mo ngamin daya bakitaan na ya. Mala, saklatan ti mapanmang sabat yung kwa na. Sigurado kayo, tatang? Wait, Ang mga kitdimat, no maulaw di tadalan, gapu iti butang na. natangkin to mga minti ulo na. Gapulang iti makan, mapanigi balay ti kumari na. Idin to damot inluto tayo dito balay. Amangan ka nung arod, no adati sa bali a putahe ijay, tatang. Ay, una yang, kasla saan ta bakbakitan no kasta. Ala, bayan yun, tatang. Bagbaga akto, intun sumangpet. Mala, rumwara ka rin big, na mapangkusabaton kagin lalaing nga inayaw. Apay nga akas tati suot yu, tatang. Nangisit mat amin. Di kag tagtagarili sa pagtripak mamuti inayaw. Anya? Ay na,
Ay, nagsakitan ti barukong ko. Ay na, talaga nga undas. Nagsirwar dagiti kararwa ti minatay. Ay, unay ba't na dagiti kambalay ko. Awan pa'y ba't ti kunada bang sabat kanyak. Ay, may sabat dayjay apiling. Mangyaw awan. Ay, nasurun kaon. Ay, narabyan aklaka nga rudan. Kaslaan naman ti masabat ka. Awan ba't ti makitak? Jesus! Adamang barbar sa kanyak iti babasit abataw. Ada makita ka nang isit amin. Sardangan nak no asino ka man nga parparik na. Ay na. Unay ka na bakbagatan. Talaga takrot ka. Umay Helen, umay kan. Kapag imparsak mo ba't nagdagitawit mo? Ay, unay kan kulas. Diyo. Makapakigtot ka mait. Kunaklakit din no asino ti masabat ko. Eso nga imbarsak ko ti awit ko. Oray kumamat no saan anang isit amin akawus mo. Ay. Unay ka na, Helen. Binarsak ka lang iti bataw. Kas taunay ti panagpukaw mo. Ay na, kasla agsardeng langaruden ti panagangas ko. Karkarwang pa'y laang mat. Kita man, naibulangan dagiti awit ko amakmakan. Ay, sayang pa'y dagita. Ay, basol mo na ita. Asino nga menti mangibaga amapan ka makiponsyon, kat agpakarabii ka. Amam kulas. Adda nangeg ko akarasakas di tabatog tinakaita naman dananang kantatang. Imbag ata sinabat nak. Ay na, sumsumgar amin adot-dot kaw. Nagadugo nga. Nagandarmanan ti kinaimahinasyon mo Ang mga mat do at dati nang ipastor itinwang na iti saan nga adayaw. Anya? Apay akas ta ti jariw, nanang. Hay, umay ka nila, hindi kagbat-bate. Nanang, apay ka di? Ay na, panagriknakit na isina kanyak ti kararwa kanakaw. Amuyaw, at dati nangag ko sa bali ijay batog ti tanom day dilulukan lulayaw. Ay panagriknakit imay damit nagparik na itanga undas. Ay na, di ka man nagkatakatawa dita si Kakulas. No natayak gapoy tinalaos apan nakakigtot ka, basol mau. Ay, Apay, anya ka di tinapasamak, tatang nanang. Ay na, sinuron ko lang mo tinayaw. Sana ka nagpakpakita adagaws. Binarsakak lang iti talo abataw. Kit kastaw na yun ti palagpukaw na. Anya? Ay na, nanang, awan ti al-alya. Punasan nyo dahi ta iti panunot yun. But-but nga nyo lang ti bagbagiyo. Rabiin, hintayo matulugan. Basa pa tayo pa inton bigat. ingka man alaen jay timba ti pintor kulas. Na, ano manay? Ay na, isupay laeng ati pagbalinek nga arinulak. Tanay, nakrak moten tay sigod nga arinulak. Ay na, nagasigan da ita siyar. Mangala ka pa'y lang ita rinula. Jak kaya ti rumwar. Apay, saan kayo aya mabutang? No addangay nga tamang kuldit ka na kayo. Saan kayo nga agbutang? Ay na, saan? Na, apay, amuyo ayan, no adda ti madungdong paryo adi makitkita dita. Nakarkaro ita taundas. Ay na, Helen. Di mo ngamin but-but ganda tabagim ko na. Saan apudno dagita ibagbagada? Ano undas? Umay agparik na dagiti minatay tayaw. Tati All Saints Day ako nada. Maipalagip ti biyag dagiti sa santo. Kati All Souls Day ako nada. Maipalagip laang dagiti patpatgen tayo nga awanen. Isu nga adda dagiti luwalo ang maipapay kanakwada.
Iso saan apod no day ta magsirwar tal alya dita? Anya, Wen, kan maysa, baliwam man day ta ugalim, agong gundawayam ti tunggal okasyang, amang iyawid iti ado amakmakan. Kaputa saan mo't lang ang nasaya at day ta apakasarsaritaan. wan nga agpaiso kulas. Naamiris kundi aming. Mala, agbalbaliw akaun. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.